Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na pud kita mga higala. Nini nga atong tulumanon sa kahanginan, CNA, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Abino adlaw no usab karon nga Lunes, tibuok kalibutan, Martes nga. So Lunes na po doon mga higala, kumusta naman ang hinaot ko nga naa kamugtanan sa Kapiskays Panglawas, walay ubo, walay hilanat, wala sa kitstiyan, walay sipon, wala labad sa ulo, apan na ginhawa pa. Kumusta naman mga higala? Kumusta naman mga senior citizens? Natumar na ba ninyo ang inyong mga resita, ang inyong mga maintenance, no? Mga maintenance nga number sa Swertres. Tingala kung higala nga para itong maintenance doon. So, Swertres man di ay nasagdira. Ayan lang mo anang Swertres. May pay mo ato lang mo sa Swerdos. Yeah. Hala may muto na kanatong tanan ang hinaot kita nga na kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas di ining kabuntuhon. Aboy no adlaw di ay karon nga Lunes no nya ato nga gisaulog karon nga adlaw ang San Juan Bautista. Saint John the Baptist. No muna nga ayaw kay mong kumpiyansa karon sa mga biyahe labi nagnaay dols dalan kay nga naman murag na manablig. Pero kanang manablig pud mo ayaw po ng mga hugaw nga kanang lapok or something like that no kay binuang naman sila no. Kung gusto mo kanang kuan ba kanang medyo pwede rag dili ta maligo og usog kanang kan ba sa ato pa na clean tap water. Ayan, no? So, ayan, no? Ay binuang ha, ay magbinuang nga kanang inyong sabligan og mga kanang mga lapok na mga bangagi ayaw, mas maya nga dili ra, no? Kaya wala man na sila nagplanong maligo kanang nagsakay sa truck. So ayaw nagbubo-bubo yung tubig. No, may mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskays Panglawas ni ining kabuntuhon. Bino mo hingala, ari kita sa atong CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kabuntuhon. Buhay mo higala ang Diocese of Birac, no? Doon na bagong obispo. Siya mao si Bishop Luisito Oxiano, 53 anyos, o siya karon ang bagong obispo sa Birac, Catanduanes. Balita mga higala, gikan sa Vatican, amid trials and storms, do I cling to Christ? No, mo na ang mga pinakaunod pod sa mensahe ni sa atong talahurong Santo Papa pag-uhay pa lang dito sa sa Angelos nga iyang napahigayon dito mismo sa Vatican, no? So nangutana ang atong talahurong ang tubas pa atong Santo Papa sa panahon sa kalisdanan ug mga pagsulay. Ninangup ba kita kang Kristo? Ayan, ako mo na, no? So manay ka mga balita nato gikan sa Vatican nga nasakop nato sa CBCP News. Balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Kumusta naman kanong pulding? Okay na kayo ko pa dahil wala na ko problema. Ang sama ng imuhang mga maintenance. Kung saman pa dahil, numero, dili pa. Kanang numero, ayan ang numero. Maintenance nga tambal. Ayan, no? Sige na po kung gatumas pa dahil. Ikaw, Mr. Ching, ang negosyo. Ayaw ka na ko kay Padre, no? Wala na problema. No, ikaw, Mr. Ching, tinuod ba yung ka nga native-born citizen? Yeah, native-born citizen dyan ko pa rin. Tawa ko sa Tupas de Negros Oriental. Kinsa may imong mga kababata. Kaya mo na yung mga pangutana nila ni Alice Gu. Kinsa man ang imong mga kababata. Ako mga kababata, sila si Bibot Badoy, no? O dakan pang ubat, sila si Rosel Bahar. Kisa? Roseler Bahar. Mga kababata. Mo na yung classmate. Yan, mga classmate na nako. Yan, mga classmate na nako, no? Very good, no? Unya, sa imuhang pagkabatanon, kinsa may imong mga uyab. Andi na natin masoltera, Padre, no? Kaya maulaw ta na, Padre, no? Maulawan sa kamatugat sa ato uyab, ba? Babae man dagway, di man dagway lalaki. Babae, ito, yun. Kinsa may pangalan.
Other na to na sulti father, no? Kaya tanang mga sikreto na mga personal na siya. Kaya ako ba nga, giklaro na ako, basin pagdili ka native-born citizen sa Pilipinas. Pareho ni Alice Guo, no, nga ginuhuan nga gi-ismagol rang gikan sa China pa yung country sa Pilipinas. Siya ay mo si Gu Waping. Yan, no, Gu Waping. Ako father ko, masag ko, Guwaping masag ko. Dili guwaping, guwaping. Abi ko magguwaping, kay kung kamahing guwaping, guwaping, basta tang kinagmay ba? Sama niya, Mr. Cheng, guwaping rin taon, madahan. Wala, di ko ang kanang mga kumidya raman na ito. Naik paninood na Mr. Cheng, abi kay, di ko ang kumidyahan na ka. No, ako ba nga maklaro na na ito, native-born citizen baka, dili baka pareho ni guwaping. Ayan na. May mundo na kanatong tanan mga higala na ginaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. No, ari kita mahigala sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamugtuhon. Humana din ako ng balitang simbahan. Na rin nakita sa atong Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon ako nang nasulti, igsuon ni siya ni Santiago Mayor. No? Kini siya ang pangalan niya mao si San Juan, dili Bautista ha? San Juan Apostol. No, ang iyang pangalan mao si Saint John. Dili si San Juan Apostol. San Juan Bautista. Nasayop ko kaya sorry no. I stand corrected. Ayan. I stand corrected. Ang atong fiesta karon San Juan Bautista, dili San Juan Apostol. Dili ni siya igsuon ni kuan Santiago, igagaw ni siya ni Kristo. Abi no, kini si Saint John the Baptist, anak kini siya ni Zacarias o ni Santa Isabel. He preached by the river Jordan and he baptized Jesus. He is the precursor of Jesus. He was beheaded for denouncing immorality of the king. Of course, he was beheaded by Herod Antipas, and of course, ubos sa pagkawagan ni Salome, ang anak ni Herodias. So karong adlaw, sa ulog nato ang kasaysayan sa kinabuhi ni Saint John the Baptist. Abi nung higala, no, gamay lang testimonya pod kabahin ining fiesta ni San Juan Bautista. Kinato na-assign ko sa una sa Kalumbuyan, kung nasainan sa akong gawiks, no, si Juan, kining agaw Christian, Christian Durango. Unya, there was a time na akong giimbitar nga akong mga sakop, no, nga mukuyog na ako kay mga ligo mig dagat dito sa kining Bayawan. Unya, sa usa ka sa mga barangay, nung unahag diyo tayo sa Bulbog, kung sa itong ngalanan ni, barangay, sakop ni siya sa Kuan, kining Nara, no? Nagyauhag na ako ang mga tao nga mukuyog. Unya, akong i-explain ang kapistahan ni Saint John the Baptist, kuan siya, kanang kabahin sa cleansing, no, sa kalagong lawas. Unya, doon ay naminaw na ako mga higala, no? Doon ay naminaw na ako nga medyo doon na siya katul-katul sa ihang tiil. No, gani nakahuna-huna na gani siya nga maghikog tungod atong katulak kay magbalik-balik ra man gyud. No, sa tunga nalimot ko sa unahag gyud tayo sa Bulbog, no, kuha na siya kanang sakop na siya Nara. No, nalibot ko ato mo nalibot lang jud ko sa pangalan kay gulang-gulang naman ko. So muna nga ni kuyog nako ni babayhana pero wa siya nako nagsulti. No, wa siya nako nagsulti. Adili di ang among naggikaliguan ato didto mi sa assignment ni Monsignor Vicente dito sa Kagangan sa Santa Catalina. Dito mi nangadto mi sakay mig di karga. Ya dito siya sa akong gingon. Murag iya pang gisulayan ba nga maligo siya dito. Unya gyang pangayo niya kang San Juan Bautista nga mamaayo siya sa iyahang katul-katul sa lawas. Subo ka to iyang gihimo. Dito siya sa dito siya sa dagat, ligo siya. Pila may istorya, after 2 weeks,
nakadungog na kog testimoniya gikan sa iyang anak o sa iyang mga higala nga gimilagruhan din tao ng atong higala, no? Nga matud pa naayo siya sa iyang kanang gidungog sa Ginoo ang iyang mga pagampo nga mga pangayo uban sa pangaman ni San Juan Bautista. Naayo ang iyang katol-katol sa lawas. Amo na, no? Sa mga testimoniya ba mga higala, no? Nga diin tinuod gyud nga dunay mga milagro, no? Dunay mga milagro sa mga kapistahan sa mga santo. So sana ni ana kini nga akong gitestimony. Nalimot lang kus pangalan mga higala sa kuan. Ngalan sa barangay. Unahan gyud tayo sa Bulbog, no? Kanang Bulbog kanang sa kuan sa kay Bulbog 1 and 2 na. Unahan sa Bulbog yun. Ano, no? So, na siya, no? So, kada mo gyapon nya ug mga adlaw gisaulog malagyan nato ang kapistahan ni Saint John the Baptist. So, sa inyong pagpangaligo, doon na po yung mga tumong. Nya usa ni ana maugyod ang matud pa cleansing sa kalang ug lawas. Okay, klaro? Hala, no? Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kabudtuhon. Bino ari na kita mga higala sa ato nga ayan, nalimot ko mga higala, no? Sa ato nga kining topic. Ang atong topic. Okay. Kining ako ang mga higala, ang ko assistant manager diri. Muna nga og dunay mabiyaan ako, ako rapon mo lakaw-lakaw og balik, no? Bino, mao gyapon ang atong topic karon mga higala. Kabahin gapon sa Roman Catholicism, no? Roman Catholicism. Sa ko na ginaingon mga higala, our religion is an historical religion. Doon na gini siya basis in history. No, unya ginganlan ng atong Roman Catholicism atong relihiyon ng Roman Catholicism tungod kay sa Roma man lagi nakabase karon ang pinaka-head sa Katolikong simbahan nga mao ang Santo Papa sa kasamtangan nga si Pope Francis. Naka-based karon dito si Bishop si Pope Francis dito karon sa Roma, no. Unya gitawag pud kining ato ang relihiyon og Catholics tungod kay universal religion man siya, no. Muna nga again dunay historical basis ang ato ang relihiyon, unya matud pa universal pud ni siya tungod kay sa tibuok kalibutan moduna mangyoy naningkamot man gyud ta, no, nga ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan makakuan gyud maka-avail sa mga pagtulunan sa kanang gitawag nga Catholicism. Kay mo na isugo ni Kristo, di ba, no? Kung atong basahon sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 sa 20, tungod diini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa tanang isugo kaninyo ug hinumdumi naguban ako kaninyo kanunay sa katapusan sa kalibutan. So muna historical basis. Historicity sa atong kuan. Kaya nga naman, gituman man kana sa mga nahauna kanamo, no, kanato, no, kinibitang mga misyonero, no. Gani, kung ingon ta historical basis, nasayod kita, no, nga naabot ang Catholicism or Christianity that is Pilipinas pinaagi sa mga kining gitawag natog kanang mga sa ato pa na navigators, no, mga navigators, no, mga seafarers, no. Ang akong gitumuong mao si Magellan. Nga si Magellan gi-commission sa ni King Charles of Spain, no, King Charles of Spain nga siya mo mangulo sa usa ka matud pa expedition paingon diri sa layo nga Far East. Niya kini si Magellan kauban si Sebastian Elcano, no, Magellan Elcano Expedition, no. Nya unsa may nahitabo diay, unsa may nahitabo, dungan sa matud pa kuan kining pag-ari diri sa kining expedition, no, sa mga katsila, no, adunay pare nga gipakuyog, tulo ka buok mga friars. Usa kanila mao si Padre Pedro de Valderrama, no, Father Pedro de
Valderrama. Nikuyog siya may usa sa mga chaplain kay tulo man sila ka chaplains, usa sa mga chaplain. Nya ang duha no ka chaplain along the way, ang usa niipon man itong nagmutiny kay during the journey no doon na may ang mga kuan ba ang mga sundalo nga kauban ni Magellan medyo nawadaan sa paglaom nga maabot pa sila og isla mo na nga gusto unta nila nga wadon si Magellan. Why swerte po din taon ng usa na to ka Priley kay miside man siya sa mga mutineers. So man nga wala gid sa nadayon. Unya ang usa pod namatay along the way. So usa ra gyud ka pari ang nakaabot diri sa Pilipinas, si Padre Pedro de Valderrama. Unya matud pa sigon sa history, no kay historical man lagi ta. Siya maoy primero nga nakahimo sa Katolikong misa diri sa ato ang nasod dito sa Masawa, no gitawag na sa una og Masawa pero karon gitawag na og Limasawa na no. Unya matud pa siya mauusay nagbunyag kang Raha Humabon o Nirhara Juana, no kay chaplain man lagi ni siya ni Magellan. Nakana gi-record gina no ni Antonio Pigafetta ang matud pa chronicler ni Magellan. Unya nasabtan man lagi nato nga medyo nagkagubot o gamay, napatay si Magellan dito sa Mactan, muna nga si Sebastian Elcano, no? Mauray nakauli, kauban si Pigafetta. Kung usa, nasayra na to kung unsay mga nangitabo. Pero, 500 matud pa ni Pigafetta, 500 ka mga nitibo nga mga Cebuano ang ginaingon nga kining singalan ng nabunyagan na itong higayuna. Now, unya, matud pa, sigon sa ato ang nasayran, si Sebastian Elcano nakauli og maoy ni report dito sa hari. No, sa hari. Unya, natong higayuna, ang anak na ni King Charles, nga mao si Philip, nga mao si, dili pa, si King Charles paghihapon di ay, no? Ang King Charles dito sa Espanya. Unya, matud pa, unsa may nahitabo, no? Na-Christianize gyud ang Pilipino, mga Pilipino. Pero nagkagubot man lagi ito gihapon. Muna nga, sunod nga gipadala ni kanang sa hari sa Espanya ni King Charles, mao si Roy Lopez de Villalobos. No, mao gihapong tumong no nga i-Christianize gyud, ipadayon ang Christianity sa Pilipinas. Kauban na niya ang mga misyonero, no, mga misyonero daghan. Pero wala to nagmalampuson ang ikaduha nga expedition ni Roy Lopez de Villalobos. Kaya matud palagi wala swerte. No, namatay siya dito sa Portugal. Kaya nahitabo pa man to nga medyo nagkalisod-lisod siya. Pero ang contribution ni Roy Lopez de Villalobos sa Pilipinas mao kining gitawag og pagtawag og Pilipinas sa nasod sa atong nasod in honor of Prince Philip, no, of Prince Philip of Asturias. Namo na nga nahimo kita nga Pilipinas pinaagi kang Roy Lopez de Villalobos kay in honor of Prince Philip of Asturias. And then matud pa nagpadala og lain na pong expedition. Muna to si Miguel Lopez de Legazpi, no? Miguel Lopez de Legazpi. Noon niya si Miguel Lopez de Legazpi wala na kumpiyansa pag-abot diri, no? Iya dayong gibombardiyo. Pag-abot diri sa Pilipinas, wala na siya ingon nga nagkumpiyansa pa kay musukol baya pa mga Pilipino. Patay na noon sila pulapo itong higayuna. So unsa may nahitabo, no? Gibombardiyo dayon. Muna nga nasunog in town ang Cebu. Pero sigon sa kasaysayan, usa sa mga sundalo nga matud pa landing force ni Legazpi nakabantay didto sa usa ka lugar nga wala kay masunog. Unya didto sa lugar nakita niya ang imahe ni Señor Santo Niño. Katong imahia mao kadto ang baptismal gift nga gihatag ni Magellan ngadto kang Reina Juana. No? Naara gyud gihapon. Medyo na itom-itom lang tungod siguro kay na matud pa na kuan kining gitawag nato og kini bang naanuusan siguro ba. Muna nga turbuhi ra gyud naara ang imahe. Muna na karon nga naa sa Basilica. Gani si Reina kuan Juana
mao ang giila nga pinakauna nga deboto sa Santo Niño de Cebu. No, kaya man yung giatiman ang kanang imahe ni Senyor Santo Niño. No, klaro ba? So, ano to no, nga si Miguel Lopez de Legazpi, mauna ang nahimong first Governor General sa Pilipinas. Mana no? So, mana nga naaman tato siya street diri sa Dumaguete, pero giilisan sa pangalan ni Bishop Sorbantes. Ano? Pero historical ka ito, si Miguel Lopez de Legazpi. Unya, during the time of Miguel Lopez de Legazpi, gipadala na, nangabot na ang daghan kay mga misyonero. Unang-unang niabot diri sa Pilipinas, no, nga mga misyonero, mao ang mga sigon diri sa atong listahan, ang unang yung niabot nga misyonero diri sa atua, mao ang mga Agustinians. No? Kay kuan man kanang Agustinians muna siya ang grupo nga mao karon nag-in charge sa pag-atiman sa Senyor Santo Niño kay diha man dapit lugara ang matud pa na nakaplagan ang imahe ni Senyor Santo Niño ana no. So ang Agustinians no mao ay primero gyud nga grupo sa mga kongregasyon nga nangari diri sa Pilipinas. Dayong sunod ang mga Discals Franciscans, mga Franciscano. Dayong sunod ang mga Jesuits. Dayong sunod ang mga Dominicans, no, kanang sa kining Santo Tomas University ug dayon ang kining gitawag natong Agustinian Recollect. Muna hantod karon do na pagyud gihapoy mga Agustinians din sa atua. No, klaro? Bino balik-balikan to din tapika mga higala ha kasi ako na ginaingon ang Katolikong pagtuo, relihiyong Katoliko, may history ni. May historical background no nga nung naingon ni no. Klaro? Ana lang sa sunod adlaw ato gyapon balik-balikan kining kabahin sa Roman Catholicism in terms of being a historical religion. Daghang salamat og sa ngalan sa itong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, station manager nato si Father Rama Ata, ang tanan gyud nga mga kaparian sa Diocese of Dumaguete, sa ngalan sa itong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ako lang gihapon kining yung ubus nga alagad Reverendo Father Double A, mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!